Gibana-bana nga ana sa dako ka mga tawo ang patay sulod sa Campus Reberska usa ka school for adult education kagahapon adlaw sa Örebro City sa Sweden nasud sa Europa. Ang suspect sa insidente lakip sa mga nakalas. Gibana-bana nga ana usab sa 11 ka mga individual ang nangaangol sa maong insidente. Sumapa ni Roberto Ed Forrest, head sa Police District sa nisgutang syudad nga kalit lang nadungog sa palibot ang sunod-sunod nga pagbuto-buto sa armas ug dali kining girespondihan sa mga kapulisan. Subay sa investigasyon walay kalabutan sa terorismo ang maong insidente ug nailhan usab ang suspect apan sa inisyal nga pagsuta sa kapulisan. Dili usab miyembro sa bisan unsa nga gang ang maong suspetsado. Dungag pa nga ginusara usab kini sa maong pagpamusil. Sa press conference gipahigayon gilayon kagahapon adlaw mi padayag sa mensahe sa pasubo sa mga pamilya sa nakalas ang Prime Minister sa nasod nga si Ulf Kristersson ug pagpasalamat usab sa kaalerto sa mga kapulisan. Giila usab kini nga worst mass shooting ang maong insidente sa history sa Sweden.